Subay sa nagkaduol nga sangguniang kabataan kon SK ug barangay elections karong umaabot nga hinapos sa Oktubre, subling nahimong hisgutanan ang mga naglaray nga mga campaign materials ug mga pulong-pulong sa mga nagplanong mulansar bisan pa man wala pa ang opisyal nga pag-file og candidacy. Sigo ni Attorney Edwin Kadungog, Officer in Charge sa Cebu Provincial Commission on Elections kon COMELEC, nga nunot sa manual election counting system nga maoy hingpit nga gisunod matag barangay elections, human sa pag-file sa Certificate of Candidacy kon COC, opisyal na nga kandidato ang maong individual sa umaabot nga eleksyon. Once you file your certificate of candidacy, you are already considered as candidate. And before the start of the campaign period, you are barred or prohibited from campaigning or taking into an activity which are considered partisanship or partisan political activity. Kini nagpasabot nga dungan sa pag-file sa usa ka kandidato sa iyang COC, dili usa kini mamahimong mangampanya kun dili pa campaign period, nga gischedule na pulo ka adlaw sa dili pa ang eleksyon. Nagkanayon si Kadungog nga hait ang mata sa COMELEC sa mga dili mosunod sa balaod kabahin sa pagtangtang sa mga campaign materials sa dili pa ang campaign period. Apan miangkon sab si Kadungog nga lisod ang pagsubay sa mga mulapas sa maong guideline samot na sa social media. Sanglit pwede kining pahimuslan sa mga mokandidato. Kini mao nga isyu ang usa sa ilang pagahisgutan sa gikatakdang barangay ang sangguniang kabataan elections meeting ugmang adlaw Agosto 5. Gikatakda ang opisyal nga pag-file sa COC sa mga nagplanong mulansar karong Agosto 28 hangtod Setyembre 2. Kini si Kenry Likayan, UP Com intern alang sa MyTV Cebu.